pagka nindutag yun sa gipakita sa usa ka inahan nga taga Kanaan, iyang gipadayag unsa di ay ang buhaton sa sakinahan tungod og alang sa iyang mga anak. Bisan pa og uwaw kaayo alang kaniya. Kay di gyud siya angay matud pa sa dialogue karon. Kay lagi matud pa sa tong Ginoo, gipadala ako ngadto lamang sa wala mga karnero sa nasod sa Israel. Ang Israel god o ang Kanaan, lain-lain magod na sila. Gani ilang mga katawhan, dili gyud sa magkaduol. Nang dili gyud angay nga muhangyo ang maong inahan nga taga Kanaan. Apan bisan pag dili siya angay tungod og alang siyang anak, iyang gihimo ang paghangyo sa atong Ginoo. Na mga kaisunod ni Kristo, mahinumdumi ko sa mga inahan nga sa batan-on pa conscious silang figure, apan mabdos na, wala na mapagabuhon kayong magpaso-paso bisag busyad na ang tiyan. Tungod og alang sa bata nga gisabak. Ang usa ka inahan nga naa sa dalaga pa pititang tabon-tabon sa dughan kon manilihig para di gyud makit-an ayang dughan. Apan diha sa public transportation, kung mahilak na ganing anak, bisa pag usahay iwaw, hala, habwaon dayon ang tutoy nga naman tungod og alang sa anak. Na mga kaisunod ni Kristo, naghisgot lang kog inahan kay inahama starring karon. Apan starring ba sa lakip ang mga amahan? Kay ang amahan, matud pa, siguruhon magyud sa niya ang iyang mga anak. Di man sabin tao niya usik-usikan lamang ang iyang salapi, ang iyang bahandi ngadto sa mga iro. Di gud angay nga ang pagkaon sa anak ihatag ngadto sa iro. Nang kanindot gyud sa mga amahan ba nga maguna-una bitaw nga ang ilang gitawag og mga kahago alang gyud sa pamilya. Lisod biya sa ko magtan-aw anang ubang mga amahan nga naa mangayo gani ang bata, tay upa paliti kog sinilas, mingon den way kwarta, apan moabot gani ang kumpare, palit kadtog usa ka case nga birdong, way kwarta para sa anak, pero para sa mga barkada naay daghan. Kini sa mga kaisunod ni Kristo, dili gid siya maungangay. Kaya nga naman, ang usa ka amahan, ang iyang first concern, mao gyud ang iyang pamilya. Sama gud sa mga igsuon, nga ang concern sa mga igsuon, dili usa ang panginahanglan sa usaban. Panginahanglan sa mga igsuon. Kay lisod biya kay nagmayon ka nga, maayo kayong tao pero way silingan, o maayo kayo kang silingan pero di ka maayos mga igsuon, dili na siya maayo. Kay unahon mo to ang atong circle ba. Unya dayon, mudagay dayon na ni ngadto sa uban. Mga bitaw na nga basic lang kaayo ang church, ang pamilya as church of the home. Apan wala nang pasabot nga ang pamilya anha lagi mag-ampo diha sa inyong panimalay. Kinahanglan sa muuban sad mo sa dakong simbahan.
nga mao na ang parokya. Nanlipay na ko karon nga gitugutan na og 10% na makasimba in town sud sa atong simbahan. Akong giapihap wa man takabot pag 100 ka buok. Ang ator bang simbahano makaaranig 5,000 basta magbarog hinoon. Sa to pa nakinahanglan tag 500 ka buok niini. Bitaw mga Kristo ni Kristo. Pasabot lamang nako ba nga nalipay lang ko gamay pero napay ko'y gamay gyud nga mga reklamo kay nga naman ba nag-asawa biya na ang magsimba. Nya usara may QPAS sa kada household. Usara may QPAS sa kada building. Nya pahitaan kag QPAS karon. Ginaon sa kuto gahapon nga pwede nang makasimba, makagawas mo sa iyong balay basta padong mo sa simbahan o noon sa mga essential services. Anindot kayo ito mga Kristo ni Kristo. Apan ang pangutanan sa nako, ay, ang banaray mo ari sa simbahan? Niya dili ko uyog niyang iyang asawa? O ang asawa lay makaanay sa simbahan? Niya dili ko uyog ang iyang bana? Basig makakitag laing asawa, basig makitag laing bana. Mo na nga mga banag asawa, adi lang ta manimba oy. Kaya nga naman, na mga Kristo ni Kristo, pasabot lamang ako ba nga basin sa hinay-hinay, warang makakita na ang mga nagdumala nato o nga nilis di ay siya angay gihapon mingon ta 10% niya do na sa ibutang og QPAS gyud kay nga naman kinahanglan tag QPAS kana telikon moadto tagawas sa atong barangay o sa atong parokya. Pero ganan sa atong parokya atong hangyoon niya na sila nga di na sa tao na mahimo nga mangitag QPAS. Oy, mabitan nang ningon sa ko nga sa man yung kalakiha nga kana siyang ang kana bitang motor niya butangan pag yun sa na barrier no. Yan ko nga banag asawar may gitugutan ni ana niya kun kada household usaray QPAS sa to pa di ay kana siyang banag asawa lain-lain sa households. Na mga Kristo sahay ba makakita bitaw ko sa logic no nang lisod kaayo. Pero mana di mga Kristo na hinaot ako nga unta makasabot gid unta mga katawhan nga ang banay kinahanglan nga anaa musugod diha sa pag-ampo sa pamilya apan kinahanglan silang makiuban pod sa tibok banay. Nga naman tungod kay banay man lang kita sa usa ka amahan. Pagkasulti harap gito mga Kristo nga naman tungod kay ang Ginoo nipili man kanato ngayang katawhan. Munang iyatang gipabugayan sa daghang mga grasya. Sakramento sa bunyag, sakramento sa pagkonfirma, sakramento sa pagkumpisal, sakramento sa pagkalawat, sakramento sa minyo, sakramento sa pagpapari, sakramento sa paghilog sa mamasakiton. Pagkadaghana mga grasya nga iyang gibupo, aron kitang iyang piling katawhan, mabusog. Tungod lagi kay pagkaon kini, alang siya mga anak. Na ay pulong sa Ginoo, iyang gibubo nga rin kanato, aron siya ni magiyahan kita sa atong panaw, padung balik ngadto sa atong langit nung amahan. Wala din pasabot ng Kristo ni Kristo nga kita rin sa ngay mo dawat ni ini. Pero, sige uban ng taon, mga mumuhulang ng ilaha. Pero tungod kay nga naman, nagpakiluoy sa Ginoo. Anaoy, matud pa, pagkadako sa iyong pagtuin day, maayo ang imong anak. Pagkaninot yung mag-Kristo ni Kristo, nga alang ni adtong mga tao nga wala piliya sa Ginoo, apan naning kamot pag-ayo, ningon nga Ginoo in taon, bisag mumuhulang. Di nato usikan mga Kristo ni Kristo ang kahigayonan nga gihatag sa Dios nga di kanato. Sa mahigayon usab sa atong pagpakig lambigit sa uban nga anaa lahi o pagtuogikan kanato kinahanglan ang atong pahigugma alang kanila. Apan unta
Di kita managinot sa mumuho lang. Kay naa magitay pagkaon. Pasabot na ko ba nga, di kita magpada ngadto sa uban sang tinuhuan. Ato sang paambiton. Pero dili sa tayo nga, maambit ito, hinundong ko sa una ba? Sa maghiusa lagi dari padre, kay usar man ta katilingban. Kung sige maghiusa ta, daghamtag relihiyon. Nya asa may ato ni ini. Kinsa may musod sa kabo, ang baril? O ang kabo may musod sa baril? Maghiusa man kayo ta. Nya karon ang dinis tong simbahan sa tong dapit, mas daghan bitaw mga Katoliko. Mao nang ningon ko nila, maghiusa ta pero sa akong bahay maghiusa Kristo. Wa na pasabot nga we own all the truths of faith. Naa sa sila ilaha. Pero atong mo naon maghiusa Kristo, bulahan kita ngano man tungod kay anaa di gyud mumho pagkaon gyud ang gidalit sa Dios nga di kanato. Dili unta kini nato usikan, ato unta kining pahimudsan pag-ayo. Maigsoon ko ni Kristo, nanghinaot ako nga unta, atong ibalyo ang mga ginikanan nga naa na ning kamot pag-ayo alang kanato, nagpakauwaw alang sa ilang mga anak. Nga unta ang mga anak, dili unta magpakauwaw usab sa ilang mga ginikanan. Dili unta maghasol, maghimong kahasol sa ilang mga ginikanan, kundi mahimo usab sila unta ang gitaw og ikapasigarbo sa ilang mga ginikanan. O nga mga ginikanan sa unta, dili gyud mo magpasulabi sa inyong gibati nga inyong mga barkada lang inyong gitiman. Ang uban lang maayo kay mo pan sa inyong pamilya, nakalimot na mo. Na nga mga kaisun ni Kristo, ang atong mahal nga inahan ng Birhen Guadalupe, dili gini siya mauwaw, mudangop siyang anak. Anak, tanawa yung tao ng ang ako mga anak diha no nga nangilaba kanunay sa akong pangama. Dungga in taon sila kay di na biyog ko makagwanta nga magtanaw nga naa sila sa kalisod. Pasalig kini sa atong inahan. Pasalig usab sa atong amahan nga iya gitang unahon, una pa ang uban. Palihog man